Igsuon atong hinumduman nga ang Dios nagluwas sa kanunay sa mga tao nga nagmatinud-anon sa paghigugma ngadto kaniya. Ang Dios sa kanunay na nalipod sa mga tao nga matinud-anon ngadto kaniya. Ang Dios sa kanunay nagluwas sa mga tao nga matinud-anon nga nahigugma ngadto kaniya. Sa panahon nga ang mga matarong anaa sa mga kalisdanan, sa panahon nga ang mga matarong anaa sa mga kalisod, anaa sa mga problema, anaa sa mga kaluyahon, andam gayud siya sa pagtubag niya ng mga tawhana nga nagmatinud-anon og miila sa iyang ngalan. Busa igsoon, walay rason nga dili kamo salig sa Ginoo, walay rason nga dili kamo pasidungog sa Ginoo. Salmo 91 bersikulo 14 hangtod sa 15. Ang Dios nagingon, luwason ko kadtong nahigugma kanako, og panalipdan ko kadtong miila sa akong ngalan. Sa 15, sa dihang sampiton ako nila, tubagon ko sila. Maguban ako kanila sa dihang sila anaa sa kalisdanan, luwason ko sila og pasidunggan. Mao kana ang pulong sa Dios igsuon alang sa mga matarong ug katong mga tao nga miila og mituo nga ang Dios lang gayud ang best doctor kung anaa sa kalisdanan. Ang Dios lang gayud ang matinud-anon sa atong kinabuhi. Bisan man sa kasakit o sa kalipay, ang Dios anaa sa kanunay. Nag-uban ni adtong mga tao nga miila og matinud-anon nga nahigugma kaniya. Tungod kay nag-ingon siya diri, luwason niya kadtong mga tao nga nahigugma kaniya ug iyang panalipdan ang mga tao nga miila sa iyang ngalan. Mao kana ang saad sa Dios igsuon, panalipdan kita sa Dios kung kita matinud-anon nga miila sa iyang ngalan. Ug miingon pa siya diri, sa dihang sampiton ako nila, andam siya sa pagtubag ni adtong mga tao nga matinud-anon nga nagpasidungog kaniya ug matinud-anon nga miila nga siya ang Dios nga angayan nga sampiton ug angayan nga simbahon. Ug miingon siya nga muuban siya kanunay sa mga tao nga anaa sa kalisdanan, mga tao nga anaa sa mga kaluyahon, mga tao nga dili na nila kaya nga i-manage ang ilang kaugalingon. Muuban siya kanunay kanato igsuon, siya manalipod, siya muluwas, siya mo comfort kanato aron kita mahibalik ang atong kadasig sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Dili gid kita pasagdan sa Ginoo igsuon, naa siya sa kanunay nag-uban kanato, naa siya kanunay nga nagdasig kanato. Andam siya sa pagluwas, andam siya sa pagpaminaw sa tanan nga yangungo, sa tanan nga sumbong sa atong kinabuhi, na ang Dios sa kanunay igsuon. Ug luwason kita niya sa kanunay. Siguro igsuon sa atong kinabuhi karon, nibati ka og mga kaluyahon, nibati ka og mga problema. Kitang tanan nibati niya na igsuon, apan kita nakasurvive, pinaagi na sa tabang sa Ginoo. Kitang tanan nibati og mga kaluyahon sa lawas, nibati og mga sakit, nibati og mga problema, apan kanang tanan igsuon atong na-overcome, pinaagi na sa tabang sa Ginoo, tungod na sa grasya sa Ginoo, tungod na sa gahom sa Ginoo, nga iyang gipabati kanato aron kita maka-overcome niya ng tanan nga mga kaluyahon, tanan nga mga kasakit, giluwas kita sa Ginoo igsuon. Busa walay rason nga dili kita mo simba kaniya, walay rason nga dili kita mo pasidungog kaniya, walay rason nga dili nato siya ilhon. Maong sa kanunay igsuon, kita mo salig og moampo sa niya. Maong sa kanunay igsuon, kita mo salig ug moampo kaniya ug atong lig-unon ang atong relasyon ug pagtuo ngadto sa Dios. Amen. God bless sa tanan.